Bata gini kinabuhi nga way trabaho oy. Kana day mga tambay no, di day na nato na pwede kasab-an. Kay pastang paitan ni magtambay nga way trabaho, labi nagway kwarta nga kada adlaw kita. Uy. Na po isa katambay oh. Na. Nagtambay pa, naghinuktok pa. Perte ng problema ha. Atuon ko ni be. Oy, Paps. Oy Bing, tirada. Sus Paps, upungutanon ko sa tirada. Murag pareha ra kita. Ha? Anong pareha man ta? Tana pa pareha tatambay ba? Kapoy kay way trabaho Bing no. 20 ka tuig na ko nagtambay ba. Alam mo kapit na ni mahurtang sagbot diri kinit-kit na ko ba. Kapoy ang tambay Paps, pero kung mga apply tag trabaho Paps, pasting kapuyam ng trabaho Paps oy. Kapoy oy. Samot nagnakakauban sip-sip. Ginoo ko maragihang kumpanya. Uy mga choy! Standby mo lagi mga choy! Istorya po ning utro pong standby. Nara po ng sige panghiram mo, kita pahiraman nga watay kwarta. Paps, pasing na kay pundo ra Paps. Kasi abing nagyaw-yaw, bisag wala pa na hirman. Ay nakapundo diri jong. Oh, ikaw na pa ako. Kana paging sagbot yata sa kuha. Luudan ni mo Paps, ay kit-kit magag sagbot nga, mura na makakanding. Nga, sa may tirada na ito ng tuloron. Murag maniguang ng taning way trabaho ba, wag itay kwarta makita. Ikaw rin maunag tiguang dira, tanawa yung buhok ko, nangalaos na. Bang, nang laos na rin mong buhok Bing. Laos bitarog nga butangan ko ng naong ni Moron. Joke, organi, maninood, mansadyahin ka. Naana po ni Sundalo ngay kampo, bisag asa ra maabot. Mao ni sundalo magchanilas mo duty. Nara po sundalo nga naapil og listas purpose. Oh, unsa mo na, meeting mo? Papila ko ba? Ah sige, ali diri. Oh, unsa man mo, nagtabok-tabok lagi mong tulo. Ay, naon sa mga kernel. Kinabuhing tambay, sutis ko si mayong duhaton. Uy, naunsa? Mura naging problemahan ninyo? Dugay naging kaning problema ha, Kernel. Tabangi mi Kernel B. So may matabang ako sa inyo ah. Nagkaimig sideline na kernel be, kanang dili kapoy nga trabaho ba? Nabuang na ni Sabing na nabaday trabaho hindi kapoy Bing. Ay kanang dili kami mabunog Kernel ba? Bitaw Kernel, kay tanawa mo lawas daw, apyugo na kay ba? Sige kay na ko yung mga panirala na sure ko di mo mahagwan eh. Kana kernel tara, bandita. Wow, sige! Suguta! Sige, Kernel! Una! Ana! Ay, Paps, taasa pa ni mo kamotoy. Saan yung bataan ni gusto ko makakwarta, masibog na lang ko. Oh! Sunod! Pikas! Ana! Usa man ang kamot ni mo jong. Mabuhat ba kami? Gusto ko magkakwarta ba? Anaon daw. Ay mo signales! Paspasan ninyo! Ana! Oy, turang target. Ready na mo? Ready na. Ready na. Ready na. Oh, sige na! Formation! Sa maning bataan ni urang magwakwak. Pagtarong na, Paps, para magkakwarta ta. Bantay ba ito? Glossy lausi mo ha? Ready! Sos yung mga bataan ay pagkalausi, may ras training!